Sagad sa mga nagbeating the red light, mahinungdan sa aksidente. Na-huli-cam sa Talisay City Command Center. Ang report ni Femery Dumabong. Ning kalit-kalit nga pag-uwan-uwan nga mosangpot sa dangog nga kadalanan. Awag sa otoridad sa mga motorista nga magmatngon. Kay ganihalang buntag na-huli-cam sa Talisay City Command Center. Kining motorista nga gikan sa habagatan. Nga nagbeat the red light unta. Kay naabtan siya sa stop signal, misuway og tamak sa brake apan kay dangog ang dan, mo'y hinungdan nga natumba ang gimanihong motorsiklo. Human maluka pa, mibarog ang motorista. Misakay og balik siyang motorsiklo dayong liko sa Cebu South Coastal Road. Labi na dito panahon sa tingkuan, kinahanglan magmatnog gihapon sila sa pagmaneho, kunya mas i-maintain pag nila ang ilang speed. Mas delikado maguna. Samtang kining school bus nga wa motahod sa red signal sa may Cebu South Coastal Road, nakadasmag na hinuon og motorista. Maayong pagkaguba sa unahan nga bahin ining motorsiklo. Aksidente usab dali sa pick-up versus SUV nga nahitabo gihapon sa CSCR. Human nga kining SUV nga gikan sa usa ka establishmento ang mi-insert sa mga nangaging sakyanan palahos sa inner lane. Nga naka-go signal nitong higayuna. Hinungdan nga nagkasaghiray gyud ang duha ka mga sakyanan. Uba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.